Dito ka bawal balik-balik, sakto ba to? Ang pagbalik-balik kung ampo, Sakto, dili. Sakto, dili. Pero ampo, one way ra. Sakto, dili. Usman pumunta na ba? Kanang giingon na bawal pagbalik-balik o pag-ampo, sakto, dili. Ayaw. Sayo. Kay sayo man kang moingon ka nga bawal magbalik-balik o pag-ampo. Kinsa mo ginag-ingon nimo nga bawal ang pagbalik-balik o pag-ampo. Nasa Biblia, ayaw ka Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga propeta, nagtudlo ang Dios mismo nga bawal magbalik-balik pag-ampo. Ayaw ka mo pag sumay-sumay sa diya mag-ampo. Ano? Lahi man ang pagbalik-balik sa may sumay. Ang pagbalik-balik, Ema. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang Dios nga bawal Ay magbalik-balik pag-ampo. ay kog langin langan-langanan yan na. Klaro ka sa kulatan. Ay na sa punso. Tas, ayo ba? Ang pagbalik-balik sa pag-ampo, pari sa dako. Ayaw ba ba? Unsang sita sa Biblia. Magbibig ka. Ay na, nebala ko ka ka nila. Pero langan-langanan din. sita sa Biblia. Anita sa punto. Ako ito sa punto. Ang pagbalik-balik sa pag-ampo sa Diyos. Wala magpasabot. Naka-iskin na pag-ampo. Alaon na. Oh, nakait ba? Sama-sama din. Lima. Bilang ba? Pero ang bot na magpasabot. Dali ako mag-ampo ka sa Diyos. One way, ha? Diyos, baik ang trust niya. Baik. Wala kang trust. Kanara, ay magbalik ka. Wala yung ginasa ka. Pero Na ako'y nabasa sa Biblia na adlaw gabi gibalik-balik ang pag-ampong pagsimba sa maulang gihapon mga pulong at mitahon nung bakakon ka. katawa ko. O ako na rin Biblia. Ata man ka Sige ba? makakita. Kung mababasa ko na adlaw gabi nag-ampo nagsimba sa maulang gihapon gitawag og mga pulong adlaw gabi ha. Way hunong ay ang talikod. Ato bang Dre? Way hunong ha, way hunong. Adlaw gabi sa maulang gihapon mga pulong. Kanang Biblia nga imong gibitbit ako na na. Putmutan man ka, di na ko nawatan mong kondisyon. Uy, hunong! Kuwang na tao! Kaya mo ko yung hunong! Bantado! Ito ako nga na ito! Mabasa dito. Kaya palagi, mahimo ng kinuanggol kung wala ko'y mabasa. Pero pag na ako'y mabasa, ako na ng Biblia. Tarong ka mag-isip! Way hunong. Tarong kag-isip! Way hunong. Nay, ampong may hunong! Naa. Tarong kag-isip! Na, na. Buwang na! Ako na rin mo May Biblia. magkapag-ampo mo hunong! Ako na pa na Biblia pag na kayo mabasa. Away hunong! Ay, sa iba. Way hunong. Ako ano na imong Biblia pag na kayo mabasa. Ayaw, kailangang magka-Biblia. Pero, ay na po, Dili, gabi kanya na. paana? Ha? Bihag kayo tao. Dito ako ang imong Biblia. Pet. Ako mo tara ko di mo na. Biblia. Pag may mabasa ko, muuli ka sa inyong mga atras. Bayag lang. Unsa man? Uy, hunong. Oo, way hunong. Ay, pag na magbuka. Way hunong. Ay, pag na magbuka. Napayan ko mo yung hunong. Hindi naman atong basahon. Sir Pumuntin. Isa ba? Sir Pumuntin. Tawag ka ng basahon. Pag may mabasa ko, Greg. Kailangan-langan ng palimuhan. May mabasa ko, adlaw gabi ay naglitok sa maong gihapon mga pulong. May hunong. Adlaw gabi ay naglitaw. Giingon ko na, ang Mauli ka pagkain. sa inyong mga atras. Giingon ko na, ano na pagkain? Ang pagkain sa balik-balikan. Pero ang angko, di na kinanong pagkandang-dagdagan. Ang pagdayig. Kanang pag-ampo, api ng pagdayig. Ingon mo ka nga, bawal gyud balik-balikon ang mga pulong. Karon, kitagaan na ito kondisyon. Kaya mo dawat, kaya naman, kabalo siya nga na atay mabasa.